Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya gidala si Jesus sa Espiritu ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Nagpuasa siya sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabii ug unya gigutom siya. Ang yawa miduol kaniya ug miingon, "Kun anak ka sa Dios, himo ang pan kining mga bato." Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Unya si Jesus gidala sa yawa ngadto sa balaang syudad ug gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan, "Kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo, sapnayon kaniya sa ilang mga kamot aron dili madugmok sa bato bisan gani ang imong tiil." Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa kataas kayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, "Ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod ka sa ug mosimba kanako." Si Jesus mitubag, "Pahawa Satanas, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari." Busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining pagtuman og sugo mao gid ni ang gustos Ginoo. Sa dihang gihimo niya ang tao didto sa kaning paraiso, sa garden sa Eden, doon na siya'y sugo. Ang tentasyon sa yawa, nakasintro gina sa pagsupak sa sugo. Ang yawa, mutudlo nato nga supakon ang sugo sa Ginoo. Ug ang tanang sugo nga makaayo sa katilingban, kay ang sugo sa Ginoo maayo man gyud, ang iyang mga sugo espiritu man og kinabuhi. Ang yawa mutudlo nato sa pagsupak aron dili na ta mabuhi, mga matay na ta. Hilingi ay mong tupad ingna mutuman ka sa mga sugo dinhi sa atong simbahan, inig simba ingna mutuman ka. Akong pakapinan og sugo ha, gawas na mangutana gyud mo sa atong ashirits ug asa mo lingkod kung di mo atimanon, nya di gyud mo mulingkod kung dili mo atimanon, gawas anang sugua para nis mga parishioners. Kana sang atong ludhanan, bisan tinuod gubaon na ng atong lingkuranan pero giampingan biya nato sang di mo samot ka guba. Kanang mga ludhanan og maabot mo sa dinhi simbahan, inyo man munluhod man mo no kay mo yukbo mo. Inig human ninyo yukbo samtang maghuwat mo sa misa, itiklop pagbalik aron dili tungtungan sa inyong tiil, nya ugnay mo sod dili yatakan, haron dili madalig kaguba. Itiklop gyud. No sa naman sa naibalik? Inig pangluhod sa konsekrisyon. Unya inig barog, ibalik na sad. Unsa man pagbalik og pag-ana, hinayon kanang way tingog.
Mutingog gani na og pinakahinay nga tingog purgatorio. Niyag maabot na gani ang tingog ana nga altar kay imong gilamba kay naglagot kas pare imperno. Niyag magdungan mo lamba ana nga murag itag naay kanang kuan nagpabuto og kanang mga albintador imperno mong tanan. Hinayal na siya. Kaya ang Ginoo naa siya sa kahilom, wa siya sa kasaba. Ano? Okay na. Unsaon man ta pagtintal sa yawa, aron gyud matintal ta. Iya ginang iigo sa atong gikinahanglan, sa atong gipangandoy. Iigo na niya ang iyang tentasyon. Pareha gud anang lalaki, mangandoy gyud anang babae. Di ang magtintalo na nimog laki nga babae may gipangandoy ana. Pras pare, ang pare laki gyud kayo. Ambot kaning nagwali, laki ba kani? Pero hibaw ang yawa sa kasing-kasing. Hibaw sa na siya sa atong mga gikinahanglan, sa atong mga needs. Kay bright na kay yawa, gamhanan man na. Mao to si Jesus, nagpuasa man siya, di gigutom, giadto de siya wa. Unya kay gamhanan man si Jesus, aware si Jesus mga igsoon atong panahona nga naa siya gahom. Purtin niya kagamhanan nga anak siya sa Ginoo. Mao tong niingon dayon ang yawa, gamhanan man ka. Ngano magantos man ka nang kagutom. Wa bitay nakakita, ikaw ra mang usa dinhi. Kaning bato himo aning pan aron kakaon ka. Ana, naa siya gahom, gigutom siya. Unsa man? Og kamo pa ato. Labi na karon natay mga tingpuasa, abstinensya. Nya abot na nimo dito magpuasa koron. Pag abot kalami sa litson, unsa marong adlaw? Ay Sabado man din. Ay senior naman sa ko, mukaon lang ko ani oy. Ingon man sila nga optional running senior citizen. Kay ang puasa 18 ra man ngadto sa 60 edad. Ana, akaon din ka. Di ba? No na ang yawa ig-o niya ang atong panginahanglan. Yang anong mahimo mang tentasyon nga ato mo sa nang panginahanglan, nya kanang atong panginahanglan hinatag man sa nas Ginoo. Kanang mga longings iya man nas Ginoo para ma-motivate ta pagtrabaho. Ang yawa tintalon taniya nga ang pamaagi aron makuha ang atong gikinahanglan sa dili Diyos nun. Mao na kanang sala o kanang tentasyon padung sa sala, doon na siya tulo ka properties or kinaiya. Nya bantay gini. Musud gani ning tulo sa imong pagkabot sa imong pangandoy. Yawa na na. Una, lami. Lami ginang tentasyon. Lami ginang sala. So, naa gani tan-aw nimo gilamian ka, ingnadet ayay yawa na ni. Ang katong way lami motoy iyas Ginoo. Hay may lami pan o bato. Tuwag. Pan. Nya, unsa may gibuhat ni Kristo? Nagsigil siya tan-aw sa bato. Wa siya maghimog pan. Wa may lami ang bato. Nagpabilin niyang bato. Di ba? Hay may lami kanon, kanang linoto o pulong sa Dios. Kanang linoto ni mo sudan, cake baron, mga empanada, budbud, biko, binignit, o pulong sa Dios. Hay may lami ba? Pulong sa Dios, way lami, way karong ganing gawali ko, ana magin ito ay nga liog. Wag gid mo maapektuhis kabugnaw. Dali gid dukaon.
Kaya nga naman, wa may lami, pero sukad po ta diri, tiam-tiam ng baba, di mo bidyo ka. Lami na siya. So pagbantay anang lami, kamong mga bana, hay may lami, asawa o silingan? Nabot lang. Kamo sa mga asawa, hay may lami, bana o pari, joke, kanang ka-textmate. Oh, hay may lami ninyo be, kanang buhok nga giuban o kanang kinuluran. Oh, kana panawa na. Hay may lami ninyo kanang kilay nga katag o kanang binadlisan. Oh, kana pagbantay ana, hay man ka ana lamian kanang naong nga galuspad o kanang minik-apan. Oh, hay may lami ninyo kanang pilok nga nagbugbo kayo o kanang sinumpayan. O kana panghuna-hunaan na. Hay may lamian ninyong tan-awon kanang ngabil nga naglagom o kanang ngabil nga pinintalan. Ana, hay may lami ninyong hikap-hikapon kanang hugot pa o kanang kuyos na. Hay may lami ninyo pagkaon o slat. Kusga. Bakakon. Kana pangutan-an yung kaugalingon ato pangutanon paglikay sa lami pili atong way lami. Mao to si Adan og si Iba dito sa paraiso pagingon lami kay tan-awon ang bunga ingos Iba kalami di tinuod no. Tiam-tiam day siya kaon dayon. Tubod manglaway. Mao bitaw dinhi sa simbahan gihangyo gyud ta labi na mo mga babae pagsulob gyud mo og proper attire nga kanang tabunan gina ninyong tanang lami ninyo. Unsa may mga lami ninyo kanang mga abaga. Nya kamo mag off-shoulder sa dende. Masig mo tiam-tiam ang pari ana ikakita no. Kana abaga pa lang na. Nya unsay sunod sa abaga ng mga dughan ano yan. Labi na kinyo ipakita ang mga kanal no, ang mga kanal ba. Uy, mutubod ang laway. Ang sunod mga pus. Uy, patay na kita diha. Mauna tabuni na ninyo. Tinabangay ta ba? Anong inyo magyong himuong konsumisyon pare? Sayo na lamura. Nag-exaka ni mong kwarto wa kay kuyog dito. Nya pati ni mong daghanang nakita na. Torture ka eh. Arang-arang na mga bana kay guli ninyo. Bahala ko na nila may pahimuntan na nila. Likay ng lami magtinabangay ta. Ikaduha, dali ang tentasyon magdali gina siya. Hay may dali magpakasal usa una mag-sex o sex usa unya nila ng kasal. Hay may dali ana. Premarital sex dali kayo. Hay may dali magpakasal o magpuyo-puyo. Ha? Ang pagpuyo-puyo, dali kayo, pero may pag-ingon nga kuyog ta. Pero kasal, uy, mag-process pa ka, anatanan. Mao na karon daghang ang nangayawaan din sa ato, magpabunyag, tag 10, tag 20 kabuk bata, may lagnay duha nga kinasal nga mga ginikanan. Sige nagtinukhangay, way mga kasal. Nilingay mong tupad. Wa ka matukhangi una. Ina ka nun. Inawa ka matukhangi. Kasal o sa mo. Ana. Daghan kayo din. Kaya nga naman, dali man, magdali man. Unya ang pagtigo mong kwarta, dugay man. Di pa man gumiridi pa dir. Di pa mi ready. Unya nga nung nitira man kang di man day ready. Di ba? I-ready o sa tanan. Una patira, pataka man lang kag tira. Mao na kay gadali. Unya, punan pa gyud nga lami, kinsa pay makakuha na. Sige man sad kuyog-kuyog. Sige man sad gatong sakay-sakay ng motor. Nya, sulo ba nang mubo kayong short? Kinsa man say dili lamian ana. Nya na uban magdahas motor usa na lang kakamot, gagunit dire. Mahapyod-hapyod pa. Nya ang nag-angka sad anak sa dang kamot nga to ihakop sa gyud maidiri ambot ug hato to padong ka no. Sige nagsigi sa to kupot sa kambyada.
Ay kaysa may makaagwanta na. Makahapit yung mga hagunoyan, kasagingan, anas mga lubing harag, ana. O na, maglikay ta ng lami o dali. Behay may dali be, nga makakwarta ka. Flood control o sweldo? Flood control, kawatan ng budget. Na karon ay gi-reveal yan na social media, nakita na ko dito nila ni gi-announce to ni kanang Ted Filon sa ilang programa, iya sang gisubay-subay ang na-release kuno nga budget na asgaa na-release sa DepEd nga budget. O man na mahisguti karon, flood control may sikat kayo. Pero iyang gisubay-subay 2022 hangtod 2025 ang na-release di ay nga budget sa DepEd 3.6 trillion. 3.6 trillion. Unya ang shortage nato sa classroom naas mga 165,000. Nya ang nahimo murag wa pa man ito kaabot og 4,000 gani sa 2025 ang nahimo nga classroom 22 ra ka buok. Unya ang na-release nga kwarta 3.6 trillion. Hain man kuno na. Unya ang katong gisubay-subay nila ni aning Senador Rodante Marcolita katong pagprimerong hearing nga siya head sa Blue Ribbon Committee, ang subay-subay nila nga affirm sad sa tanan nga ang nawa na kwarta sa flood control budget ning abot og 1.3 trillion gikan sa 2022 hangtod sa 2025. Karong 2026 na nasay daghan kaayo nga posibleng mawa. Ug mao na nga nilubo og maing atong utang. Hapit na moabot og 18 trillion ang atong utang arong as of this month. Mga igsoon, tungod ni sa tentasyon, lami, dali na kwarta. Dali na kwarta. Ikatulo, sayon. Sayon buhaton ang tentasyon. Sayon kay mga igsoon. Basta naa gani sayon nga kausaban, sayon nga kalampusan, tentasyon na. Sayon na katagbawan, tentasyon na. Pero guna nang unsa may sayon pag-usab sa imong naong, usbon ang imong kasing-kasing o pintala nimo imong naong. Hay may dali og sayon buhaton. Ang pintalan ang naong. Muadto lang kag parlor, igawas nimo, nausab na imong naong. Pero sa tinudanay wa bay gid mausab ang tinudanay nimong naong. Kay guli nimo sa inyo gakusmod mangyapong imong naong. Bati ra gyapon kag naong para sa inyong silingan nga wa kauyon anang kakusmod nimo. Ngadto sa imong bana, bati gyapon kag naong bisag pinintalan imong naong kay nagkusmod mangyapon ka, di mangyapon ka managad sa imong bana. Luod lang gyapon kag naong. Usba imong kasing-kasing, kuhaan ang imong mga prejudices, kanang imo bang mga biases. Imbis mo ingon kasi imong silingan, mga kawatan. Karon mo ingon na ka, I love you. Iniguli nimo, imong naong galuspad, wagi kuan, pero nag-smile na ka, ang imong silingan, hala, nausap man kanahan. Nga naman siya, tanawa ang naong. Aw bitaw, nawa naman magkusmod. No? Nya mag-smile na ka, nya manghatag din kanila, nya manglimpyo pagig silang tugkaran. Ang imong naong igtan-aw nila nausab yun. Usab. Ang imong bana imbes nga sa una magkusmod ka, karon smiling na kay ka, nya magsige na kay nga, "Dong, I miss you." Yung bana panuway ko, ano naman siya? Giyawaan man tingin buang-buang. Uim kay ni. Nya magsige na kag paraig, ano? Ano man? Okay na. Sayon ba na buhaton ang pag-usab sa kasing-kasing, muagi usa kag hilak.
Ako naglagot ko sa akong mama sa una. Kaya sigihan miglatos, sigihan miglatos. Hangtod edad kog 12 anyos. Ang pinangga kay nako si Papa. Kay si Papa muapil og palatos. Magpalatos siya. Aron mga bali tong sangas bayabas dili na malatos diri namo adto mabali niya. Di gid siya musukol. Mo nas Papa ako ginang higugma. Di ba maluoy magitanang maoy daog-daogon? Oh ana. Kinsa maroy gidaog-daog ang mga Duterte o ang mga Marcos o Pinklawan. Ay nila magtingog. Kanang gidaog-daog, kanang sigihag lutos, kanang sigihag butang-butang, himuag taghang mga pasangil, matud pa ni Kristo, bulahan kamo kung bugal-bugalan, butang-butangan og lutoson. Karon mura sila gilinog pag-declare ni BP Sara nga mudagan. Daghan ang mga reactions. Nganuman, mubango na gining gidaog-daog, tumba gimong tanan. Posible ba? Mao to, si Papa Manoy natumba, na-paralyzed man. Pagka September 1989, unconscious, gahigda dito sa ospital. Si Mama sad gabarog dito sa kilid, ni anak ko sa Ginoo, Lord, nganong kanimay imong gi-paralyze? Kana untang gabarog, maong imong gi-paralyze. Pagsuod nako sa seminaryo, ang akong batasan murag mama. Hangtod karon, natakdan kong mama, isog, perfectionist, result-oriented. Ana, di na ko kakita sa akong sayop o gikontrahan ko halos 80% sa akong mga kaubang seminarista. Hangtod karon, ambot ako mga kaubang pari, pila ka kabuk nila ang nagkontra nako. Sakit, dawaton. Tawgon ko nilang maumao. Ana. Mautong na-process ko sa SPFY partly, na-determine sa akong spiritual director, ang imong mama, mao'y imong problema. Natakdan ka sa imong mama, kay wa kanya kadawat hangtod karon. Nakakis na ba ka sa imong mama? Nako, wa, yun pa der. Imagine ako mamukis ka, hey, di ko ganahan. Sa imong uyab, kadaghan pa der. Astila. Okay, nakauyab ko, napo kabuk na, magipipila ato natusikan ginagmay, no? Nakagakos na ka sa imong mama, kanang ikaw gimugakos, nakuwa, sad pa der. Ngano man, hilasan ko pa der. Nakabless na ka sa imong mama, yes pa der. Kanang ikaw gimubless, kanang iniglakaw nimo, inigabot nimo, mubless ka, adili sad pader in humag pangadji kay kundi mi mo bless latuson man sad min. Mao di ay mo bless ka kay latuson pero di ka nang ikaw gyud iglakaw igabot wa man na sad namo practice sa pader. Nakaingon na kasi imong mamang I love you nawa gyud pader. Pwede kag mouli ka karos inyo. Unya ang imong mama igabot amin ni amin lang. Nya isikit ang imong panit sa imong mama. Yes, mama atong panahon na kuan naman ka ng hap na ba kay diabetic nya lisod na siya glakaw uli din ko sa amo torti na kong paningkamot paningot ko pag imagine nga mo amin kong mama igabot pag abot na ko sa mama galingkod abutin ko, ma, paamin ako. Ada dis mama, abin niya, ako mga iyang pag-umangkod. Pag ana niya, oo, gibunlot sa mama, kay ako man di ay, gibunlot. Oo, gabinunlot ay mis kamot. Ni amin dyan ko niya, akong gitapiyon sa kong agtang, pag human, buhian ako niya, nilingkod ko tupad niya. Almost 3 minutes, wa mitingogay. Kay si mama, muaksyog ipli. Kaya wasa siya maanad. Ako yung gisikit akong bukton. Ako sa gihilasan ba ako? Ang akong duha kay igsuon nga naglingko dito, nagduko. Naingon tingog naunsa ka, nimbuang-buang dako yung anong isa. O tingogay, kalit lag abot. Naamta ni seminaryo. Pag human sa mga 5 minutes, nagtabi namin sa akong mama, spontaneously. Ana, pag abot na ko sa taas, pag abot ako sa akong kwarto sa taas, nagamay, ningadto ko, pag saka na ko after mga 15 minutes na mong tabi-tabi, ni anak ko, yes, nakaamin ako, mama. Yan, ningon sa dayon ang kaning kuan, ningon sa dayon sa kong una-huna, ay pag yes diha, kay inigdaog ni mo, muamin na sad ka. Uy, muamin naman sa dayon ko. Og,
pag human ako ato niingon di akong spiritual director, kada semana makauli ka para lang mo amin sa imong mama. Hangtod nakagakos nako sa akong mama. Nindot kay akong gibati. Nausab sang akong naong ug mag-atubang kong mama. Ako na siyang gisuroy-suroy, kuyog mi. Naagi Miss Landbank, 8 years ko dito, wa gid nako dadas mama. Ningon mama, mao din ni imong gitrabahoan sa una, nako mao ni mana. Suroy-suroy na mi, wa jud ko kasuroy-suroy ni mama sa una. Nya pag uli na ko ngadto sa UST, kay dito naman ko sa UST ato eskwela, pag abot na ko dito, gimingaw na kong mama for the first time. Karon patay nas mama. Manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhi dayon. Amen. Mga igsoon, sa atong pagsulod sa panahon sa Kwaresma, gitudluan kita sa Dios sa pagbuntog sa tentasyon. Busa, moingon kita, Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mensahe sa Ebanghelyo mahitungod sa kaluwasan, diha kang Hesukristo, makadangat ngadto sa tanang tao sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, dili malingla sa hawang nga mga saad sa gahom ug sa yutan-ong kahimayaan, hinuon ilang ipunting ang ilang mga kasing-kasing ngadto sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga kining panahon sa Kwaresma, magdala grasya ngadto sa atong kahigalaan ug kaparyentehan, nga wala na magbansay sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang tanang tao mosalikway sa tintal, nga mamahimong sama sa Dios, hinuon mudawat ug mutahod kita sa kinabuhi, nga mao ang labing dakong gasa sa magbubuhat alang kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga sila nga gitawag gikan ining kinabuhia, makadangat na sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay.
Makagagahom ug maluluyong amahan, imong gihatag kanamo ang imong anak aron kami luwason gikan sa sala. Iya kaming gitudluan sa pagbuntog sa tentasyon. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad ni ining mga gasa, pinaagi ni ini nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga kwarisma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo kay sulod sa kapatan kaadlaw sa paglikay niya sa pagkaon nga yutan-on gisantos niya ang balansayon sa puasa ug sa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa nagtudlo kanamo unsaon pagdaog batok sa gahom sa dautan aron pinaagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko, makalabang unta kami nganha sa Pasko nga wala nay katapusan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma
uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluyi kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Magampo kita. O Ginoo, nabusog kami sa kalanon nga langitnon nga nakadasig sa among pagtuo, nakahatag kanamo sa paglaom o nakalig-on sa among paghigugma. Itugot nga makat-on unta kami sa pagpangandoy gayod kaniya ang buhi og matuod na kalanon og nga mabuhi unta kami sa tanang pulong nga iyang gisulti. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kun ato yung likayan ang tentasyon. Likayan nato ang tanang lami, dali og sayon. LDS, lami, dali, sayon. Likay lang gid na. Ato sang pasalamatan ang ni-serve nato karon dias gawas ang atong PIMAG, ang atong Eucharistically Ministers, Usherates, Usher, Love Offering Assistants, ang atong mga IT, Parish Personnel, ang atong Sacristans, ang atong Lector, Salmista, ug ang atong choir, ang Couples for Christ Choir, ug sila nga may hatag sa ilang formal offerings, pinangumuluhan sa atong bread and wine offerers, ang St. Louis Academy Incorporation, and Dr. Charito Alagbay and Mrs. Luz Narandan. Kanilang tanan, masipang pakpak pasalamat. Salamat kayo. Ato sang pasalamatan ang namalit na tog slots. Niya padayon lang tagpalit og slots ha. Ang atong Grace tag 100 pesos per slot. Niya naanit 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC para ni sa atong project karon, ang atong focus mao ang paghuman sa atong bell tower, ang atong adoration chapel ug atong gymnasium nato, di man na gym siguro, activity center, ari diri sa Loyo. Ang ato sang slot tag 100 pesos per slot, nya naa ni 163 slot challenge nga tag 16,300 per challenge. Nya ang atong DPR tag 100 pesos per slot para ni itukod og mga balay. Sa pagkakaron maka-covered na ta og mga 77 kabalay. So salamat kayo. Nya ang atong nahuman 7 pa kabalay. So napun-a na sag usa nya atong miaging semana atong tan-awon sa makadiyot. Mao ni ang atong before kanang iyang gibarugan, mao na tingali ang nabanlasan sa iyang balay. Niya ang after, muna na iyang balay. Okay. Salamat guys Ginoo. Salamat ninyong namalit og slots. Salamat sad sa atong LSF, Lord Steel Fabricators. Pinanguluhan nilang Brad Henry sa atong kontraktor sa pagtabang nato aning maong buhat. O gusto mo mo sponsor o sa kabalay, 75,000 ang budget. Mao bitang pagsulti na kong 75, na naman hinoy ni sponsor og 20 kabalay. Usa ka pamilya,
nga way balay negosyante pero wa sila balay sa pagkakaron ila man kaugalingon pero naluoy man sila sa mga way balay ni sponsor sila ni angkon sila og 20 ka balay mao na nga nahimong 57 57 ra man tatoy makaya nato karon nahimo ng 77 so atong iampo ang mga tao nga naay kasing-kasing nga sama ani wa maghunahuna silang kaugalingon. Nya karon ako sang ihatag ninyo ang atong financial report sa atong parokya for month of January 2026. 2025 man inabutang hinoon diri. So beginning balance 6,140,268 pesos and 6 centavos. Total cash receipts for the month of January this year 7,736,323 pesos and 22 centavos. Total cash disbursements for the month of January is 10,579,329 pesos and 72 centavos. Ending balance is 3,297,261 pesos and 56 centavos. Atong pakpakan, atong kaugalingon. Salamat sa inyong kamanggihatagon. Pipila ka mga announcements. Atong Via Crucis dinhi kada Biyernes. Ighuman sa alas 6 nga misa. Anhi dinhi sa simbahan. Adto tas gawas. Kung way uwan, nyag mo uwan, anhi rata sa sulod. Nya ang mga kapilya sad akong gi-encourage nga doon na gyud mo Via Crucis kada Biyernes nining buwan sa Kwaresma. Hinaot unta. Unya ang atong mass wedding, atong suportahan, karong July 18, 2026, nag-target ag 163 ka couples. Pila naman ron ka couples atong na register. Way fla din eh. Tagain niya ko ninyong update ani ha, kada adlaw. Atong niaging simana, 13 pa man ang nagpa-register. So, kuwangan patag 150. Ambot pila ka karon. So, agdaha ginatanan ninyong mga nagpuyo-puyo o mga civilly married kay kana sila padong na ginas impierno. Kay dako kay nang sa ang pagpuyo-puyo. Ang makalimpyo ana, sakramento ra gyud sa kasal. So, paapila sila sa atong mass wedding. Unya, naay pahibalo gikan sa atong talahorong arsobispo sa Sugbo. Una, paapilon taniya o pasuportahon sa pagahimoong rally karong February 25. Naningkamot siya nga ang LGU, ang atong syudad sa Sugbo o ang atong probinsya, ang atong mga governor o ang atong mayor sa syudad sa Sugbo o mga kasilingan ng syudad makighiusa sa maong rally o ang simbahan against sa korupsyon. Kasaulugan man na sa atong EDSA Power 1 kaning EDSA 1 kaning February 25 karon lahi na sad ang atong himoon prayer rally nya way dautan kun mosuporta ta niini mo nay ang hawhag sa atong talahorong arsobispo si Archbishop Abit Oy murag alas 2 magsugod ang misa didto nya dayon ang mga talks pamulong unya ikaduha nihangyo si Bishop Abit nga ibalik yun ang basic nga mga practice sa simbahan, labi na kaning pagpangadji sa Angelos. Unya giawhag niya nga kitang tanan nga makabati sa bagting sa kampana panahon sa Angelos, muhunong yun og mangadji sa Angelos, Anghelos, alas 6 sa buntag og alas 6 sa gabi. Ana ha, kabati gyud mo sa bagting hunong. Nya kana sa kunong practice sa ampo para sa mga kalags purgatorio bagtingon sa ning atong kampana alas 8 sa gabi kada adlaw nya unsa may atong ipangadji usa ka mahanamo usa ka maghimaya ka Maria usa ka himaya samahan og pahulay nga dayon ihatag kanila og Ginoo og ang kahayag nga way pagkapalong magdanag kanila hangtod sa kahangturan kanara ikabati ninyo anak tudluin ang inyong mga bata mga apo nga mohunong usa ikadungog ninyog bagting sa alas 8. Okay? Ang dili mohunong maimpierno.
Simple ra kayo na, no? Anya, nasa daytay gamayng report sa atong Ash Wednesday sa pagpaningkamot na to nga mabadlisan gid ang tanan. Unta, so doon natay 15 ka schools dinhi nga naka Ash Wednesday ta, mga misa. Doon ay 14 ka mga barangay chapels na atong namisahan og upat dinhi sa atong parokya. Salamat sa nihago nga mga pari og mga katikista og mga chapel leaders. Mga salamat kay ninyo. Grasya na gito siya. Padayon sa mong support sa akong YouTube channel, kaning Padresiano Ubod. Maura gini akong nag-iisang platform sa social media nga official. Padresiano Ubod, na naniri 286,000 ka subscribers. View, like, share every day without putol-putol, ha? Nya, kinsa din nyo din hiron ang naghimo na gyud atong niaging semana og everyday gyud nga nag-view sa akong YouTube, taas ang kamot. Balik man noon 5 na malanong kubo. Kamo ang wa pa gyud mo support, sugdi na nakaron kung gusto mong malangit, ha? Everyday lang i-play lang na diha. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.